Mga higala, unsa kaha ang kahulugan sa imong damgo? Nakasulay na ba ka nga magdamgo og nagsakay ka sa taksikab? Ato kining hubaron karong gabi una. Welcome sa ang kahulugan sa mga damgo sumala ni Inko Talino. Kabahin sa mga damgo ug sa ilang mga kahulugan dinasig sa Republic Act 8371. Ipahiluna sa Missionaries of Lands Indigenous Food for Humanity Acquisition Incorporated (CONMOLIFY). Daghan kaayo ang mga nasumbong nga mga damgo gikan sa literatura ug popular nga tradisyon sa atong kultura, gikan sa mga sugilanon nga matapos sa kasakit sa mga magsusulat nga Grego hangtod ngadto ni Shakespeare ug lahos pa. Tataw nga kitang mga tawo kanunay nga gihamok sa mga damgo ug kining atong tulumanon kamatauran nga ang maong paghamok magapadayon. Ang pagdamgo na ikaw nagsakay og usa ka taksikab nagkahulugan ug maanindot nga bukasyon ug matagamtam ang average nga pag-uswag sa kinabuhi. Unsaon nga matuman ang maong damgo sumala ni Inko Talino? Tan-awa unsa ang imong mga katakos o talento nga makadugang sa imong income. Pahimusli kini pakig-uban sa mga tawo nga matinuoron og pareha nimo og mga plano sa kinabuhi. Busa mga higala, kung nagsakay ka og taxi sa imong damgo, kini usa ka positibong timailhan nga ikaw anaa sa sakong agianan padulong sa imong pangandoy ug kalampusan. Katangi kahulugan sa damgo nga ikaw nakakita og punyal or dagger. Pwede ka magpadala sa imong damgo pinaagi sa private messenger dinhi sa Molify Facebook page ug hinumdumi ang imong damgo dili lamang damgo. Kini usa ka timailhan sa imong kaugmaong plan.